Na ikaw sa bag-o lang jud na inangutanan nako, Father, kada Fiesta Senior ba? Magbaha man gyud ng mga kandila nga gihalad diha sa Magellan's Cross. Father, kanang mga kandila wala man gidagkutan. Unsa may buhaton ana nga hastang daghana man ana kayo. Ila ba ning dagkutan? Ila ba ning ilabay? Ila ba ning ipanghatag isip souvenirs? Unsa may buhaton ani Father? Akong nahibalan gikan kang Father John Ayon Miranda, usa ka Agustinian friar, nga ilang ibaligya ang mga kandila ug ang kita moadto sa mga scholars sa Basilica del Santo Niño Children's Welfare Foundation. Kini nga foundation naghatag og scholarship grants sa mga kabus ug takos nga mga estudyante gikan sa Basilica United Vendors and Photographers Association sukad pa niadtong 2006. Gisulti ko kini kay karong adlaw mao ang pista sa Ginoo nga gihala didto sa templo nga nailhan usab nga pista sa kahayag o Candlemas o Candelaria. Sa pagsugod sa misa adunay panalangin sa mga kandila nga nagrepresentar kang Kristo isip kahayag sa kalibutan. Human sa panalangin adunay prosesyon pagdala og kandila nga nagsiga nga nagpakita sa atong paglakaw uban kang Kristo isip kahayag sa atong kinabuhi. Kung walay prosesyon, usa ka solemne nga pagsiga sa mga kandila ang mahimong himuon samtang ginakanta ang Lumen Christi o uban pang liturhikanhong music. Unsa may makutlo nato aning kapistahan sa paghalad sa Ginoo didto sa templo? Una, ang pagsalig o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Si Maria o si Jose mituman sa balaod ni Moises pinaagi sa pagdala kang Hesus sa templo aron ihalad sa Ginoo, sumala sa kasuguan nga ang tanang panganay nga anak lalaki ipahinungod sa Dios. Wala sila magduha-duha sa ilang katungdanan isip magtotoo bisan pa sa ilang pagkapobre. Kini nagpakita kanato sa importansya sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bisan pa sa ilang kahintang, wala magpili si Maria o Jose kung unsa lang ilang buhaton. Ilang gisunod ang sugo sa Dios uban sa bug-os nga pagsalig. Sa kasaysayan sa simbahan, nakita nato ang daghang santos nga nagtuman sa kabubuton sa Dios bisan pa sa mga pagsulay. Pananglitan si San Maximilian Kolbe didto sa concentration camp sa Poland, kung diin usa siya sa mga piniriso, iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron maluwas ang usa ka amahan nga adunay pamilya. Ang pangutana karon mao, nakatuman ba kita sa kabubuton sa Dios bisan sa lisod nga mga kahintang? Pananglitan sa atong panimalay, natuman ba nato ang atong katungdanan isip maayong ginikanan o anak? Sa atong pagpanarbaho, matinud-anon ba kita bisan kung wala kita bantayi? Sa atong pag-alagad sa simbahan, naghatag ba kita sa atong kaugalingon alang sa buhat sa Dios? Ang paghalad sa Ginoo sa templo, naghatag nato og ehemplo nga bisan sa gagmayng butang, ang atong katungdanan isip Kristiyanos angay natong tumanon uban sa pagsalig ug pagkamatinud-anon. Ang pagsalig ug pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaduha, ang kahayag ni Kristo nagpahinumdom nga mutuman sa iyang saad ang Ginoo. Sa Biblia, daghang higayon nga misaad ang Ginoo nga siya magpadala og manluluwas aron pagluwas sa katawhan gikan sa sala ug kangitngit. Kini nga saad natuman diha kang Hesukristo nga mao ang kahayag nga niabot sa kalibutan aron maghatag og paglaom ug kaluwasan. Diha sa ebanghelyo atong makita nga si Simeon usa ka tawong matarong ug maampuon nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Gisaad sa Dios kaniya nga dili siya mamatay hangtod makakita siya sa manluluwas. Sa dihang nakita niya si Jesus sa templo, iyang gipamulong nga ang iyang mga mata nakakita sa kaluwasan nga gisaad sa Dios sa iyang katawhan. Nakita ni Simeon nga ang saad sa Dios natuman diha kang Kristo
nga mao ang kahayag nga mohanaw sa kangitngit sa sala ug kalibutan. Kini nga pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, nagpamatuod nga ang Dios matinud-anon sa iyang saad ug dili siya muhatag og bakak nga paglaom. Ang Ginoo dili paasa. Sa Juan 8:12 niingon si Jesus, "Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na maglakaw sa kangitngit kun dili makabaton sa kahayag sa kinabuhi." Kini nagpasabot nga kung magpabilin kita sa pagsalig sa Ginoo, dili kita biyaan sa kangitngit sa atong kinabuhi. Bisan sa mga pagsulay, kasakit o kalisdanan, ang Diyos magpadayon sa pagpangita kanato ug mutuman sa iyang saad sa kaluwasan. Ang kahayag ni Kristo nagpahinumdom nga mutuman sa iyang saad ang Ginoo. Sa atong kinabuhi, adunay daghang panahon nga murag wala ang kahayag sa Ginoo. Pananglitan sa panahon sa sakit, sa kasubo, o mga problema, makapangutana kita, asa man ang Ginoo? Natuman ba ang iyang saad? Apan ang kahayag ni Kristo, nagpahinumdom kanato nga ang Dios dili gyud mopakya sa iyang saad. Bisan kung di nato makita dayon ang tubag, ang Dios naglihok sa atong kinabuhi. Sama ni Simeon nga dugay nagpaabot, gikinahanglan lamang kita magpabilin nga matinud-anon og masaligon. Pananglitan, sa panahon sa mga kalamidad, atong makita ang mga tao nga nagtinabangay. Mao kana ang kahayag ni Kristo nga nagpadayon sa pagdanag sa kalibutan. Sa atong simbahan, bisan pa sa mga kasaypanan sa tao, padayon gihapon ang Dios sa paggiya sa iyang katawhan nga nagpamatuod nga matuman gayud ang iyang saad. Mga igsuon, ang kahayag ni Kristo dili lang usa ka suga nga nagdanag sa atong dalan, apan usa ka pagpahinumdom nga matinud-anon ang Dios sa iyang saad. Bisan pa sa daghang mga pagsulay o kangitngit sa kinabuhi, dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Kung magpabilin kita sa kahayag ni Kristo, makakita kita sa katumanan sa iyang mga saad sa atong kinabuhi. Una nato tapuson kining ato ang pamalandong, ato una nga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga naminaw kanato sa bidlisyo sa pulong sa Ginoo. Si Sandra Aninag sa St. Michael the Archangel Parish sa General Santos City, si Rodrigo Yokogko sa Pagadian City, si Gonzalo Tuling sa Malaybalay City, Bukidnon, si Romeo Olivar sa Tupi, South Cotabato, si Fidel Sarilana sa Lumasal, Maasim, Sarangani Province, si Ronald Capote sa Pandanan, Sultanaga, Dimapuro, Lanao del Norte, si Rosalinda Villaveles gikan sa Davao City, si Roberto sa Kansuhong, Talisay City, Joshua Rafael Lagrama sa San Juan, Piborgo, Southern Leyte, kaabag nga si Bobby Esteva o Father Fred Palomar sa District 6, GKK, Kidapawan City, si Faye Gyoko sa Lantawan, San Fernando, Emmanuel Catholic Charismatic Community, si Lando Viva sa General Santos City, si Celine May Ignacio sa La Paz, Agusan del Sur, si Ronnie Ocampo sa Bislig City, Arnel Abadilla nga taga Daan Bantayan, Cebu, ang Carmen Garage sa Basak, Taluto, Tagbilaran City, especially kang Atoy Tintoy og Chief Carman Tabel og Tata Torres nga taga Katitipan, Davao City, si Sis Stelling Reyes nga taga Tanhay sa St. James Parish. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.